Mayong hapon sa matag usa kanato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Welcome once again sa ato ang Basic Christian Catechism class. Ug taod-taod kitang wala nakabuhat niini gumikan sa kabisi sa atong mga schedules dinhi sa Cavite. But thanks be to God, nakahigayon kita karon sa pag-resume niini ug hinaot nga gamiton kini sa Ginoo aron matukod ang buluhaton dinhi sa Iligan nga strong doctrinally. And when the doctrine is strong, the practical application is also strong. And our desire is that the church here in Iligan na pagatukuron sa Ginoo mapainobsanon nga nagpasakop sa kabubuton sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Ug ang atong topic karon mga kaigsuonan is ang pagkahulog sa tawo ngadto sa sala or pagkahulog sa tawo sa sala, man's fall into sin. But to refresh us sa ato ang ginabuhat nga Basic Christian Catechism, ang pinakauna nato nga leksyon adunay kalabutan sa pinaka-purpose nganong gibuhat sa Ginoo ang tawo. The chief purpose of man is to glorify God and enjoy Him forever. Mugad to'y pinakauna nato nga leksyon. And then we established the authority of the scriptures. The only rule of our Christian faith and duty is the scripture, the word of God. So atong gi-discuss ang sufficiency of the scriptures, igo na ang balaang kasulatan, kasaligan ang balaang kasulatan, and the principal content of the scripture is the Lord Jesus Christ and His gospel of His free salvation gihatag sa Ginoo kanato nga mga makasasala. And then sa ikaduha nga unit, and this is still where we are now sa atong pagtuon mga kaigsunan, the eternal glory and mighty works of God. Mao kini ang sum of the Christian faith. This is really systematic theology. So nagsugod kita sa doctrine of God which we tackled from lessons 5 hangtod sa lesson 9. Ug karon diri na kita sa questions 5 hangtod sa question 9. And then atong gi-deal ang original creation from question number 10 hangtod sa question number 14. So the doctrine of creation 10 and 11, the doctrine of providence question number 12, the doctrine of sin mao kining atong kamulong nga pagtuon question 13 hangtod sa 21 ug niining taknaa atong pagatubagon ang question number 14 and 15. So mao kini ato ang focus sa atong pagtuon niining takna sa kahaponon. Ato unang i-review ang question number 13 in order to refresh us sa atong mga leksyon niadtong nangagi. Question number 13, what was the estate wherein man was created? Unsa ang kahimtang niadtong gilalang ang tawo? Ang tubag mga kaigsunan, man was created in an estate of sinlessness and happiness in which the Lord God entrusted him with care for the Garden of Eden and forbade him to eat from the tree of the knowledge of good and evil upon the pain of death. Sa Bisaya pa, gilalang ang tawo sa walay sala ug malipayon nga kahimtang diin gisaligan siya sa Ginoong Dios nga muatiman sa tanaman sa Eden o gidid-an nga mukaon gikan sa punuan sa kahibalo sa maayo ug dautan nga may pagpahibalo or pagpasidaan mahitungod sa kamatayon kung supakon ang maong pagdili. So, bukito ang question number 13. Question number 14. Did our first parents continue in the estate wherein they were created? So question number 15 and 16 di ita karong hapuna. Ang nagpabilin ba ang atong unang mga ginikanan sa kahimtang diin sila gilalang? Ang tubag, our first parents being left to the freedom of their own will fell from the estate wherein they were created by sinning against God. Ang una natong mga ginikanan sa dihang napasagdahan sa kagawasan sa ilang kaugalingong kabubuton, nahulog gikan sa kahimtang diin sila gilalang pinaagi sa pagpakasala batok sa Dios. And that leads us to
question number 15 nga mao ang atong focus sa atong pagtuon niining takna. What is sin? Unsa ang sala? What is sin? Ang tubag mga kaigsuunan, according to the Bible, sin is any lack of conformity unto or transgression of the law of God. Ang sala mao ang bisag unsang kakulang sa pagpahiuyon o paglapas sa balaod sa Dios. Of course, doon na kitay basihan sa kasulatan nganong mao kana ang definition nato sa sala. Sin is lawlessness. Matod pa sa 1 John chapter 3 verse 4 mga kaigsuunan. Ang giingon dinhi, si bisan kinsa ang nagabuhat og sala, nagasupak usab sa balaod. Ang kasalanan mao ang pagsupak sa balaod. So ang kasalanan mao ang pagsupak sa balaod. Sin is lawlessness. Ug ang law nga atong gihisgutan niini mao ang moral nga balaod sa Ginoo nga iyang gisummarize sa napulo ka sugo, the 10 commandments. Unsa may mahitabo kanato kung kita makasala? Kung makasala kita, we strive to substitute our own authority for God's. Imbis nga ang autoridad sa Dios, ang atong sundon, magpasakop kita sa autoridad sa Dios, gipuli nato ang atong autoridad. Ang atong autoridad mao ang atong gisunod. Now take note of the present tense sa Greek language translated in Cebuano language as nagabuhat. But pasabot continual action mga kaigsuunan. Mao kini ang sala, nagabuhat, nagasupak sa balaod. So nagabuhat speaks of a continual action, mapinadayunon nga buhat. Mao nga kini nga bersikulo sa 1 John chapter 3 verse 4, wala kini nagatumbok or wala kini nagpasabot or nagtudlo sa usa ka tawo nga mahulog sa sala panalagsa or usa ka Kristohanon nga nagstruggle sa sala, iya gayong gidid-an ang sala, nagstruggle gayon siya or nahulog siya sa sala gumikan kay nagstruggle siya, mo kana ang iyang weakness. That's not what 1 John chapter 3 verse 4 mean. Ang pasabot sa 1 John chapter 3 verse 4, it refers sa usa ka tawo nga blatantly, habitually, mo na kini ang iyang habit, and continually practices sin. Mapinadayunon siya nga nagpractice sa sala. Si Hana nga akong anak, ako siyang nakit-an sa una ni atong bata-bata pa siya nga halos kada adlaw gayon nga nagpractice siya sa iyang flute, sa iyang plauta kung unsaon kana paghuyop, kung unsaon pagproduce, pagmaneuver sa mga buslot sa plauta in order to produce sound. And my daughter became a sort of master sa pagplay sa plauta, and the same is also true with piano and ukulele. Makamao siyang magtugtog, gumikan kay nagpractice magyud siya. So ingon ini usab ang tawo nga nagpractice sa sala. Kanunay niyang gibuhat ang sala hangtod nga hanas na siya sa pagbuhat og sala. That's what 1 John chapter 3 verse 4 means, mga kaigsuunan. Ang 1 John chapter 3 verse 4 nagahisgot sa mga katawhan nga nalipay gayod sa sala, nahimuot sa sala, sa mga katawhan nga giharian sa sala, sa mga katawhan nga deliberately, voluntarily, ug sayon ra kayo, dali ra kayo, gawasnon kayo ug kanunay kayo nga magsupak sa balaod sa Dios. So ang kasalanan mao ang pagsupak sa balaod. Pagsupak sa balaod, but pasabot, it is a deliberate rejection of God's standards. Gireject ang standards sa Ginoo o gisunod ang kaugalingong tinguha sa iyang kasing-kasing or tinguha sa iyang kabubuton. And all of us, kitang tanan, by nature mga kaigsuunan, gusto gyud nato nga ipuli ang atong autoridad sa autoridad sa Dios. Gusto natong pulihan ang autoridad sa Dios. We want to decide for ourselves. Kita ang mo decide alang sa atong kaugalingon kung unsa ang gusto natong buhaton or unsa ang dili nato buhaton. Gusto natong buhaton ang gidili sa Ginoo
ug wala nato buhata or dili nato buhaton ang gisugo sa Ginoo. Now, kung bulag kita sa grasya sa Ginoo, wala gayoy bisag usa ka nato nga musunod sa balaod sa Dios. Timan-i kana mga kaigsuonan. Kung pasagdahan kita sa Ginoo. Now, unsa man na ang esensya sa kasalanan? What is the essence of sin? Ako nang nahisgutan ka ganina, no? The essence of sin is substitution. Substitution. Atong gipulihan ang autoridad sa Dios sa atong kaugalingong autoridad. So atong gitamak-tamakan ang autoridad sa Dios. Mao kana ang essence sa sala. And this substitution is a deep and indelible characteristic of the human race. Naanagyud kini sa atong kinasuluran. Dili na ni mapapas. Sukad nga nahulog ang tawo sa kasalanan from time to time. Atong pulihan ang autoridad sa Ginoo sa atong kaugalingong autoridad. Ug kini nga mancha or kini nga sakit nga cancer sa atong kalag, nakaapektar kini sa matag usa kanato sa tanang bahin sa atong lawas ug kalag. We can't quarantine it. Dili nato mahimong i-quarantine kini or likaya nato kini aron dili kita mahugawan. No, naa na kini sa atong kinasuluran. Ang sala naglumlom na gayud sa atong kinasuluran. Mao gani nga gikinahanglan nato ang grasya sa Ginoo aron atong mapildi ang sala. Gumikan kay ang sala anaa na sa atong kinasuluran. That's what the Bible tells us. Ang giingon sa Mark chapter 7 verse 15. Ang giingon dinhi, walay bisag unsa nga naa sa gawas sa tawo nga inig sulod niini nganha kaniya makapahugaw kaniya, kundili ang mga butang nga nagagawas gikan sa tawo ang makapahugaw sa tawo. So dili ang mga pagkaon nga gisulod nato sa atong lawas ang makapahugaw nato. Ang makapahugaw nato kung unsang mugawas sa atong baba o gipasabot kana sa Ginoo nga ang mga kaulag, mga pamalikas, kasuko, mao kini naa na sa atong kasing-kasing. With what is the abundance of the heart, the mouth will speak. So in other words, mga kaigsuunan, ang sala mipuyo na sa atong dughan. Mipuyo na sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. At home na gayud kaayo ang sala sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. But maybe that makes it sound like we are the innocent victims. Mura og biktima kita sa usa ka virus or cancer. Pero dili ka na ang kaso when it comes to sin, mga kaigsuunan. Dili kita biktima. All of us, by default, gawas nun gayud kitang mipili sa sala. Gawas nun gayud kitang mi-substitute sa autoridad sa Dios sa atong autoridad. Atong pilion ang atong kabubuton nga maoy atong sundon. That is really the essence of sin. Substitution. Ug unsa ang resulta sa sala, mga kaigsuunan? Well, duha ka matang ang resulta sa sala. Horizontal ug vertical. Ang horizontal mao kini ang atong relasyon sa atong isigatawo. Grabe kaayo ang damage nga gihimo sa sala sa atong horizontal relationship sa atong isigatawo. Mga nagkabangi nga relasyon, nagpinatyanay, naggubat, grabe kay sa nga tanan, pagpangawat, pagpanglugos, tanang mga krimen niining kalibutana, pagchismis, pagguba sa kadungganan sa usa ka tawo, horizontal, but also vertical, ang atong relationship with God. Ang sala, mga kaigsunan, wala lang kini nakahilo sa atong kaugalingong kinabuhi ug sa kinabuhi sa uban ug sa kalibutan diin kita nagpuyo. Ang sala mauusab ang nagpahimulag kanato gikan sa Dios. Mao ang nagbugto sa atong maayong relasyon tali kanato ug sa Dios. Gumikan kay ang Dios, dili gayud mausab ang iyang standard. Kontra gayud niya ang sala. Nagdumot siya sa sala, mga kaigsuunan. Dili pareho sa tawo ba nga gipugos sa tawo nga madawat ang sala sa atong katilingban. Pero ang Ginoo dili nato pwedeng makondisyon ang hunahuna sa Ginoo nga sige na lang. Dawato niya ang sala kay mo namang gyud ni naanda naman ni. Karon sa atong kalibutan karon, ang sala gihimong normal. Ang LGBTQ, ang
ang pakighilawa sa isig ka lalaki ug isig ka babayi gihimo ng normal. Nagmarcha-marcha pa mangani ang uban, nagrally-rally pa ang uban. They are conditioning the minds of the people to accept the sin that God hates, that God despises. Pero dili ingon ana ang atong Dios. Dili gayud mausab ang iyang kasing-kasing, dili mausab ang iyang tinagdan sa sala. Gadumot siya sa sala, mga kaigsunan. Mao gani nga ang giingon ni R.C. Sproul, ang sala kuno iyang gitawag nga cosmic treason against our Creator. Ang but pasabot niining cosmic treason, tibuok kalibutan ug tibuok universo ang mitraidor batok sa atong magbubuhat. Now, what makes sin so truly heinous is that nakadawat kita sa tanang gasa nato gikan sa Dios. Gikan sa Dios nga atong magbubuhat. Nag-enjoy kita sa tanang panalangin, mga kaigsunan. Ang atong gininhawa, ang atong kinabuhi, ang tanang mga buta nga atong gi-enjoy, ug atong gi-enjoy kini sa matag adlaw. Pero ang mga butang nga gigasa sa Ginoo sa ato nga libre, atong gigamit ingon nga hinagiban nga atong kontrahon ang Dios, nga pakigbatukan nato ang Dios. Gihatagan kita sa Ginoo og abilidad, gift nga mo buhat og mga butang pinaagi sa atong kamot, pero ang mga tao gabuhat og mga rebulto, mga estatwa, aron ang Dios pulihan sa estatwa nga hinimo sa kamot sa mga tao. So we wield those gifts as weapons to try and depose Him and seize His throne. Atong gigamit ang mga gift, mga gasa sa Dios nga iyang gihatag kanato aron atong palagputon ang Ginoo gikan sa iyang trono sa langit, sa kahitasan, mga kaigsuunan. So as well as being God-defying, nagasupak gayud sa Dios, ang sala, mga kaigsuunan, sa tinuod lang self-defeating. Sa atong pagpakigsupak sa Dios, gusto natong palagputon ang Dios, gusto natong paphaon ang Dios. Actually, self-defeating na. Ang atong kaugalingon mao ang nahimong alaot. Kaya nga naman, why is sin self-defeating? Ang tubag, tungod kay kung kita makasala, mga kaigsuunan, we are actually effectively trying to kill the very God, the very one who gives us life. So gusto natong palagputon ang Ginoo sa atong kinabuhi, apan ang Dios maong naghatag kanato og kinabuhi, naghatag kanato og gininhawa. In other words, if we want to erase God out of our lives, we are effectively trying to kill the very God who gives us life, and that is self-defeating. Kita ang maalaot. Ang usa ka manunulat naga-describe sa sala, ingon nga pareho sa alimyon scent sa bulak nga gustong mupuo or mo destroy sa bulak, and that is impossible. Mao nga gumikan kay ang sala, insulto gayud kayo tubangan sa Ginoo. Sin deserves the heaviest penalty, and that penalty is death. Mugani nga kitang tanan mga matay gayud, mga matay physically. Apan ang walay kaluwasan, wala nakadawat sa kaluwasan, mamatay usab spiritually. Ang iyang kalag itambog didto sa walay katapusang silot sa impyerno forever and ever. So sin deserves the heaviest penalty, and that penalty is death. Mao nga ang sala, universal kini, dili gayud kini malikayan. Bisan pa og gialkontrahan kini sa mga doktor, sa mga scientists, malikay lang or malikayan lang ang kamatayon. Wala gayud. Ang pinaka-maximum siguro nga edad sa atong panahon karon 80, 88, talagsaon ra kayo na sa katanan. Nagkabata ang katuigan sa mga tawo ug sila kuhaon na sa Ginoo. That's the result of sin. Na mao kini ang nag-remind kanato kanunay nga tinuod gayud ang paghukom sa Dios. Ang atong sala will eventually find us out. However hard we might want to pretend that everything is fine, but our sin will always confront us from time to time.
And that is why kinahanglang pamalandungan nato kini mga kaigsuonan. Sin is self-defeating. So mao kadto ang question number 15, no? Unsa ang sala? Ang tubag, sin is lawlessness. Ang sala mao ang pagsupak sa balaod sa Dios. Walay balaod. Question number 16. Mo proceed kita niining question number 16. What was the sin whereby our first parents fell from the estate wherein they were created? Unsa ang sala? Di na atong ginikanan, di na atong unang mga ginikanan nahulog gikan sa kahimtang diin sila gilalang. Tubag mga kaigsuonan, the sin whereby our first parents fell from the estate wherein they were created was their eating the forbidden fruit. Ang sala, diin ang atong unang mga ginikanan nahulog gikan sa kahimtang diin sila gilalang, mao ang pagkaon sa ginadiling prutas. Asa man nato makaplagan? Genesis chapter 3 verse 6. Ang giingon dinhi, sa dihang nakita sa babayi nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon, ug nga maanindot kini sa mga mata, ug nga ang kahoy ang ayang tinguhaon aron mahimo ang usa nga manggialamon, mikuha siya og pipila sa bunga niini ug mikaon, ug mihatag usab siya og pipila sa iyang bana nga kauban niya ug mikaon siya. So mo kini subo kayong pamalandungon. Verse 9 hangtod sa verse 13. Ug gitawag sa Ginoong Dios ang lalaki ug miingon kaniya, asa man ka? Siya miingon, nadungog nako ang tunog nimo sa tanaman ug nahadlok ko tungod kay hubo man ako. Mao nga gitago nako ang akong kaugalingon ug miingon siya, kinsa ang nagsulti nimo nga hubo ka? Mikaon ka ba gikan sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili nimo kanon? Ang lalaki miingon, ang babayi nga imong gihatag kanako nga akong makauban, gihatagan ko niya og pipila sa bunga sa kahoy ug mikaon ako. Ug miingon ang Ginoong Dios sa babayi, unsa man kining imong gibuhat? Ug ang babayi miingon, ang bitin miilad kanako ug mikaon ako. So mo kini subo kayong pamalandungon mga kaigsuonan, no? Now ato kining ipasabot. The woman ate because she saw that the tree was to be desired to make one wise. Gitimbang-timbang kunuhay sa babae ang iyang nakita ug iyang napangagpasan nga ang kahoy maayong tinguhaon aron kita or aron siya mahimong manggialamon. So kini bitaw nga temptation, this temptation nga atong angkunon ang kaalam bulag sa kabubuton sa Ginoo, mao gihapon kini ang temptation nga anaa sa tanang mga katawhan nga mao'y nagmotivate sa mga dili magtotoo nga mo-acquire og wisdom gikan sa mga colleges and universities, unya ang mga Christians ilang tawgon og mga buang-buang. Ang pagtuon sa Bible ilang gibansagan nga makabuang. And it also leads believers to adopt practices and teachings that appease the culture at large. Muganing ka Pride March sila karon para kunuhay, hupayon ang mga ganahan kayong mubuhat og sala, para hupayon, para dili sila masuko in order to appease the culture. Mao kini ang nahitabo sa atong panahon karon mga kaigsuonan. Now, si Eva nakasala, gumikan kay mikaon siya sa bunga, pero ang blame, ang sala gayod, ang gibasol gayod kaayo sa Ginoo, ang gipakasala gayod sa Ginoo, mao ang iyang bana nga si Adan. Gumikan kay si Adan mao ang representante sa tibuok katawhan. Sa tibuok sa tanang mga tao, si Adan ang representante mga kaigsuonan. Mao nga siya gyud ang guilty. Adam is guilty, gumikan kay wala siya nag-exercise sa iyang papel nga gihatag sa Ginoo niadtong gitintal ni Satanas si Eva. Instead, imbis nga iyang badlungon ang iyang asawa, ug imbis nga iyang i-rebuke ang halas, unsa may gibuhat ni Adan? Gahilom. Gahilom. Gitugutan ni Adan nga si Eva ang mo decide. Gitugutan ni Adan nga mailad ni Satanas
mailad sa bitin si Eva. Wala biya gyud mailad si Adan. Wala siya mailad. Mo kini giingon sa 1 Timothy chapter 2 verse 12 and 13. Wala mailad si Adan. So kadtong iyang pagpakasala, kinabubuton gayud kadto niya. Wa man siya mailad. Wa niya badlunga si Eva. Wala siya nag-exercise og pastoral responsibility sa iyang asawa. Mas iyang gitugutan, nahimo siyang passive. Wala biya gibuhat ang Ginoo or wala biya gibuhat sa Ginoo ang tao aron mahimo kitang passive. We have to exercise manly dominion. Now, Satan speaks to Eve using the plural pronoun you. So, pasabot ang giistorya ni Satanas, si Adan ug si Eve. And then, si Eve ang mitubag. Gahilom ra gyud si Adan. Si Eve ang mitubag. Gigamit ni Eve ang plural pronoun nga we, kami. So, ang pasabot, naara gyud si Adan adto, kauban ni Eva. Pero siya gapakahilom. That was really the guilt of Adam. Mao nga ang mga bana diha nga dili aktibo sa pagdala sa ilang pamilya ngadto sa tiilan sa Ginoo, ilang pasagdahan ang ilang asawa, dili sila mangako gayon or mangulo sa ilang pamilya nga dadon sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo, manubag kanang mga banaha atubangan sa Ginoo, manubag. So, dili pareho kay Eva, si Adan wala man gyud mailad. O kini giingon sa 1 Timothy chapter 2 verse 12 and 13, wala gyud mailad si Adan. Mao nga sa dihang iyang gikaon ang bunga sa kahoy nga gihatag ni Eva kaniya, wala man siya mailad, hibalo gyud siya nga nang limbong si Satanas, hibalo siya nga nailad ang iyang asawa, pero gipili gihapon niya nga sundon ang iyang asawa, doble ang guilt ni Adam. Nagpakahilom siya. So iyang gi-substitute, gipulihan ang autoridad sa Ginoo sa autoridad ni Eva, sa autoridad ni Satanas ug sa iyang kaugalingong autoridad. Kabubuton gayud niya ang pagsupak sa sugo sa Ginoo. So nakita nato mga kaigsuonan, to conclude our study, that sin is substitution. Gipulihan nato ang autoridad sa Ginoo sa atong kaugalingong kabubuton. Pero ang kaluwasan, substitution usab, mga kaigsuonan. God the Son enters the world as our substitute. Gumikan kay dili nato mahimong luwason ang atong kaugalingon. Ang anak sa Dios, si Hesukristo, mianhi dinhi sa kalibutan aron mahimong substitute. Ang pasabot, si Kristo, ang anak sa Dios, nagkinabuhi nga balaan walay sala. Ug iya kining gibuhat on our behalf. Namatay siya didto sa cross, isip kapuli sa mga makasasala. Siya ang gisilutan sa Ginoo. Gibuhat kadto ni Kristo, kapuli kanato. Substitute. He lived like that so that we could be credited with a sinless life that we find it impossible to live. So, pasabot, ang pagkabalaan ni Kristo, nahimong atong pagkabalaan, gumikan kay siya maoy mibarog ingon nga substitute. And He died like that so that we would never have to face the condemnation that our sin deserves. Ang sala, mao ang kahimtang diin atong gipuli ang atong kaugalingon, kapuli sa Dios. Pero ang kaluwasan is when God substitutes Himself for man. Ang Dios mao ang mibarog ingon nga kapuli sa tawo. Si Kristo mao ang mibarog nga tinunglo alang sa tanang mga magtutuo. So, ang apilar nato sa matag usa, if you haven't yet come to Him, kung wala ka pa misangpit kang Kristo, miduol kang Kristo, mituo kang Kristo, nga dunay paghinulsol sa imong kasalanan, come to Christ right now, my dear friend. Samtang aduna pay higayon. Ang giingon sa Romans 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mo ginay tinuod, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo Jesus nga atong Dios. So ang kinabuhing walay katapusan, dili nato makaplagan gikan sa bisan kinsa, kundili ang kinabuhing walay katapusan anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Tawag kang Kristo, salig kaniya, tuuhi siya, ug itugyan nimo ang imong kinabuhi ngadto kaniya, ug ikaw maluwas. Magampo kita. Salamat o Dios sa pag-resume o pagpadayon sa catechism class dinhi sa One Voice Christian Fellowship.
Ug kami nagatuo nga ang imong pulong dili mo balik kanimo nga walay kapuslanan, nga kakawangan lamang. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless us all.